Dugang mga reklamante ang mitumang batok sa mga suspitsadong tulisan nga nadakpan sa kapulisan sa Mandaue City. Lakip di ay sa ilang gibiktima ang pipila ka establishmento sa Dakbayan sa Sugbo. Ang exclusive report ni Nico Serino. Mipatim-aw sa Mandaue City Police kining kahera ug supervisor sa usa ka kan-anan sa Dakbayan sa Sugbo. Lakip sabdi ay sila sa nabiktima sa tulis ang duha nila ka mga branches sa barangay Mabolo ug Talamban. Migintang lang og mga tulo ka adlaw ang pagbiktima sa duha nila ka mga tindahan kundiin 22,000 tanan ang nadagit. Positibong giila sa kahera ang duha sa mga nadakpan nga suspitsado. Silang duha katong nakagrinog nakapuwa. Mura to sila nagkuan katong nakapuwa mo tong nagduol sa ako sa counter. Dayon. Umbot lang kung sa to pusel ba tong iano sa akong gilid. Pag open ako sa kaha mo to siya nasud sa akong kaha ni kuha sa kwarta tanan. Nasayran nga dili ra di ay mga tindahan sa Mandaue ang nabiktima sa mga suspect, lakip na sab sa Cebu City. Nga kong boss karon na istorya na ko. Iya mo diyang pailan og kaso. Kaya para di na makausap ba. Kagahapon, naaresto sa MCPO sila si Jeffrey Malunhaw, Drexler Habel ug Ivan Bermejo. Gitumbok sila nga responsable sa kutay sa mga tulis kundiin kadaghanan sa mga biktima positibo nga miila kanila. Kasamtangan na sila karon nga gitanggong sa MCPO detention cell. Giandam pa ang mga kaso nga ipasaka batok kanila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.